Dili na kinahanglan mo biyahe ang mga kidney patients sa probinsya, ilabi na sa bagatang Sugbo, padung sa mga tambalanan sa dakbayan sa Sugbo aron magpa-dialysis. Karon aduna nay kaugalingon nga Hemodialysis Center sa probinsya sa Sugbo ug adto kini nahimutang sa Provincial Hospital sa lungsod sa Balamban. Mao kini ang labing una nga provincial hospital sa lalawigan nga nakabaton og kaugalingon nga Hemodialysis Center ug aduna kini napulo ka mga hemodialysis units. Ang maong mga units kaparte sa gihatag sa Department of Health sa probinsya sa Sugbo tungod sa paningkamot ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga maatiman ang mga hemodialysis patient sa probinsya, ilabi na kaniadtong panahon sa pandemya. Ang maong mga units gibutang lang una didto sa SMC side kaniadtong Agosto 2020. Samtang gipahimo pa ang Hemodialysis Center nga butangan niini didto sa Balamban. Apan dihang napupos na ang kasabutan sa probinsya sa Sugbo ug SM Prime Holdings Incorporated niadtong Disyembre sa miaging tuig. Gi-turn over na ang mga units ngadto sa probinsya. Gigastuan sa probinsya sa Sugbo og 2.8 milyones pesos ang pag-convert sa kanhi Rehabilitation Center sa DOH didto sa Balamban Provincial Hospital aron mahimo kining Hemodialysis Center. Naa na gyud ang province of Cebu na hemodialysis unit. Dako na siya tabang no kay number one, kung taga Balamban ka, ang time element, di ba? So di na ta mo travel. Then second, ang financial. Mubayad pa ko din. Wala. Wala. Di naman tayo PhilHealth. Nakapatrain ako og 2 nurses. Then hopefully, naapo ko natin additional na more or less hemodialysis nurse po siya sa Cebu. Ang doktor, ano? Yeah, we have nephrologist na. Nanatay nephrologist si Dr. Hipolito. Yes, and then coming po ang ato ang cardiologist because according to Hipolito, mas mayo ko natay cardiologist. So Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.